Hello, what's up guys? For this video guys is update na po ta sa atong kalabasa guys no. Is karon na po ta kabalik og subay sa atong garden guys. Tagas na kayo og sagbot. Ano na guys ang mga kalabasa guys, dagko na siya guys. Ug man ni karon ang update sa atong kalabasa guys no. Is dagko na gyud siya guys. Og na mga batong. Dagko na siya guys oh. Pero perting pagka tagasa sagbot guys oh. Ahon na siyang guys. Pa-sprayhan sa papa guys o papatay sa sagbot na guys oh. Lugos maklaro na itong mga kalabasa kay na tupong siya sa tabunan siya sa mga sagbot guys oh. Kalabasa na guys, ano bagong tanong guys guys oh. Luyan na lang puhon guys oh. Mga kabunga ra kay pude guys oh. Tagas na. Ano kung kalabasa guys, sana no. Daghan pa rin guys. So, wala kadungag tubo guys no. Ang uban mo gud ni guys iswa maturok bagya pasan ra. So dere guys no, duha ka punuan. Hindi na ako tanan siyang ibalhin guys, hindi na punis siya matabag balhin. Oy, naiud guys. Ato ni siyang kuhaon. Kaya na naiud guys oh. Muna yung mukot-kot sa dahon na patyo na to. Bihag mga angis oh. Insekto dakpan bagay oh. Mga tanan guys, abot na ito guys oh. Kaluyan po ta guys oh. Tubay po ta sa ato ang mga kanom ng mga talong guys, dagko na po ito. Dagko na yun akong tanong kalabasa guys. O kamatis guys, hindugnas na. Huwag na po akong sili. Hindugnas na po siya guys. Biya ko mga talong guys. Ayan guys oh. Dagko na po siya guys. Mga talong. Ayan. Huwag na yung mga sili at sal. Dagko na po siya guys. Aksyon na po siya kabuwak. May buwak gamay guys oh. Okay guys oh. Kaluyan po dira guys oh. Nabuhay sa tanan kalabasa guys oh. Ayan. So sagbot lagi kayo guys. Huwag ako nag-ipa-sprayhan guys no, panang run up ang i-spray na guys. Sagbot tarong mamatay ba dud ning mga sagbot. Siya guys. Ay tanan kalabasa. Tagas pa ang sagbot kung sa itong gitanong mga kalabasa guys. Guys no, maro to ato ang update sa itong kalabasa guys. Update na po tayo sa puhan kung buwak na kaya ito na po ning pang pruningan guys. After mga pila kadlaw. Actually nagkatay tanan. Pruningan na to. Karon guys, maro to ang ato ang update sa itong kalabasa. Bye bye guys.